The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Psalm 27:14. For the Lord loveth judgment, and forsaketh not his saints. They are preserved forever, but the seed of the wicked shall be cut off. Psalm 37:28. But now thus saith the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by thy name, thou art mine. Isaiah 43:1. Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. 2 Kings chapter 6, verse 16. Trust in the Lord and do good, so shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed. Psalm 37:3. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength. Isaiah chapter 40, verse 29. Be of good courage, and he shall strengthen your heart, all ye that hope in the Lord. Psalm 31:24. I know both how to be abased, and I know how to abound. Everywhere and in all things I am instructed, both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Philippians 4:12 and 13. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, atong andamon tong kaugalingon. Kung ikaw sa ka magtutuo, atong sundon ang mando sa Dios diha sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug ikaw nga dili pa magtutuo, gamita ka ng imong free will sa paggamit o paghimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manduluwas og Dios. Busa sa hilom, mag-andam ta. Let us pray. Ama na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo, honestanan ni ining adlaw nga imong padangat pa kanamo, Dios, imo pa kaming ipabuhi, umikan lamang sa imong plano nga nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makausapa, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong, which is the process of spiritual momentum, aron kami makakamot gayon yan ang among common goal, which is spiritual maturity. Andama kami nining adlaw, tangtanga ang mga babag ni sa mga nahuna, katagi kami niya ng concentration, O Lord, aron kami makakaton sa imong itudo kanamo ning adlaw sa ngalan ni Kristo Jesus kinto namo giampo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga suki, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Niano sa kita sa atong pagpadayon
sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug niya pa kita magadupot gayud sa tun-anan the doctrine of divine guidance. Ug daghan pa kitag mga doktrina nga sumpay pa niini ug may kalabutan niini atong giduputan nga hilisgutan. Og last time ato biyaan kadtong bahin sa hisgot bahin gihapon sa pagka-Dios sa Dios. Kay ato man gyud nga gisusi kini kay mao man kini gyud ang kabubuton sa Dios nga ato siyang mailhan. Ug ato laman siyang mailhan pinagi sa tong pagtuon sa pulong sa Dios og sa adlaw-adlaw nga paagi sama nini nga tong ginabuhat adlaw-adlaw. Taon-taon na kita nagatuon niini, nagadupot niini busa ekspresyong mga magkaanam na gyud kasuod nato ang Dios nga kita iya mga anak gikinahanglan nga we get more intimate and closer to our Heavenly Father. Pinagi sa atong pagtuon sa iyang mga kanang paagi, iyang protocol alang sa atong pagsunod niini. Okay, ato ipadayon kining. Oh, by the way, just to refresh our mind, may tungod niining atong pagka Kristohanon nga o apil nimo nga bag-o ka pang naluwas nga kita nasud naman lagi sa plano sa Dios. We have already entered into the plan of God. O ato describe ang plano sa Dios nga the best and the highest o hingpit god kining maong plano sa Dios kay ato establisar ang prinsipyo nga God's plan is perfect. O since God is perfect, His plan for our life is perfect. Because only a perfect God can create a perfect plan. And since God is perfect, His plan for our life is perfect. Hingpit. O mao nga, in fact, di lang kay kana ang description may tungod sa plano sa Diyos, kundi it is not only the best and the highest, kundi kini nga plano sa Dios gi-describe kini as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mo kanay description sa plano sa Dios. O gawas pa niya na ang plano sa Dios is when it comes to problems, kung bahin ng mga suliran sa kinabuhi, ang plano sa Dios is a problem identifier. Makaila kini. Gawas pa niya na it is a problem anticipator. Nga mao'y makauna. Murabag iyang maunhan nga di pa moabot ang suliran. So it is a problem anticipator. Gawas pa niya na it is a problem preventor. Panalipod o pahunong, prevent sa suliran nga moabot. O gawas pa niya na the plan of God is a problem solver. So mao kini ang mga descriptions plano sa Dios. So kay nasud naman tanining plano sa Dios, pilit kita nga magasunod gayud sa mando niya nga iyang ipatuman kanato human kita maluwas nga patubuon kita. I mean ang atong kalag may patubuon. Unsaan pagtubo sa atong kalag pinaagi lamang ni atong gibuhat pagtuon sa pulong sa Dios. Just the very step that we have to follow. Study God's Word on a daily basis.
Ayaw kalimot itong prinsipyo, memory aid na to nga Operation SLA. Study, learn, and apply. Study, learn, and apply. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, paggamit na niya na sa itong adlaw-adlaw nga panginabuhi. So, okay, kay kita mga magtutuo naman, mga anak naman sa Dios, gumikan sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang, kay mao man ay the only perfect way to get saved. Wa nilain. Wa naman himo makita diha sa Biblia. Kanaraman ang paagi sa Dios nga kanang pahimutang niya aron kitang mga tao nga nahisakop sa nakapanunod sa salang panunodon sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Kaya nga atong kahimtang human sila supil batok sa Dios, kitang tanan nga mga kaliwat nila hangin buting na nato na lang naangin ta ang atong kahimtang. Buhi kita physical, buhi kita sa lawas. Nagaginawa pa ta, nagkalakaw pa ta, suroy-suroy pa ta nining kalibutan na, physically alive, upon spiritually dead. Ang buot pasabot spiritual death, mao ang hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Nahimulag. Although buhi siya physical, mao na atong kahimtang. Tanan nga mga katawhan nga may mugso nining kalibutan na nga ingon nga mga kaliwat nila ni Adan ug ni Eva. So, mipada ang Dios og paagi nga kita mahibalik ngadto kaniya. Pinaagi siyang pagpadala siyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nahimo siyang tao. Yan hidinhi kinabuhi sa nining kalibutan na og hangtod nga misangko siya sa gilansang siya sa cross aron sa pagpakamatay tungod sa atong mga sala. Siya ay mibayad sa atong mga sala. Mao na ang paagi sa Dios. The way of salvation is through faith alone in Christ alone. Ang Dios nagahangyo lang kanatong mga katawhan nga mga nahimulag na niya. Naghangyo lang ang Dios nga tuohi lang akong bugtong anak nga namatay siya tungod sa inyong mga sala. Siya milukat sa inyong mga sala. Tuohi lang to iyang gibuhat. Kung kamo maluwas, mahibalik kamo nako. Mo na ang tugon sa Dios. Faith alone in Christ alone mo na paagi sa Dios nga gilatid niya o iyang gipahimutang aron kita may balik ngadto kaniya. Musa ang buhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross, pagpakamatay ka nato, mao to'y usa na itong resulta mao nga kita kung mutuo ta sa iyang gibuhat nga pagpakamatay sa atong mga sala, then may balik kita ngadto sa Dios. Kaya ang iyang buhat sa kaluwasan, usa niya itong epekto mo itong work of reconciliation. Iyang buhat nga ma-reconcile, mapasig-uli kitang tao ngadto sa Dios. Unsa kana? Gawa sa pagkaluwas o pagkanang lingkawas kanato gikan sa paghukom. So all of this, just review niya itong unsay nitabo niya itong higayon nga itong gituuhan sa Ginoong Hesukristo. Nasod dayon sa plano sa Dios. Mo na nga, human maluwas, kita na tao pag-usab, o niya nahimo ta mga representative sa anak sa Dios, din sa yuta, nahimo kita mga embahador alang kang Ginoong Hesukristo, nahimo kitang mga saserdote, mga saksi, o unsa pa, mga magtutuo, mga Kristohanon, okay? Mga luwas. Okay. Now, karon kay nasud naman tas plano sa Dios, atong gikinahanglan ang
tuon sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Aron maklaro nato kinsa ug unsa ang Dios. Mo nga atong itunan. Kay bahin man ni sa tungtunanan sa the Doctrine of Divine Guidance. Okay? So atong ipadayon kining bahin nining pagtulon ana. Now, kining atong tunanan ni bahin kini sa pagkamasaligan sa Dios, the integrity of God. Okay? Are you ready now with your notes? With your notebook o papel aron makasuwat kamo nining mga punto nga atong pagisgutan. Okay? So ang atong pagatutukan bahin kini sa pagkamasaligan sa Dios, the integrity of God, o kini nagapaklaro nato nga mga tao kung kinsa ug unsa gyud ang Dios. Atong gitun-an ang pagkamasaligan sa Dios and as to who and what He is. Okay? Now, so far, nakaabot na kita sa bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. God's being God in relation to our present life being His children. Ato nang nasayran, gikan sa atong pagtuon, nining bahina, nga ang Diyos, ana siya iyahang mga pamaagi alang sa dagan sa kasaysayan. Okay? Ug atong nakita nga ang pagka-Diyos sa Diyos, iya kining gipadayag nganhi kanatong mga tao, regardless kung ang imong kabubuton mo dawat ba o musalikway ba kaniya. Iya nang gipahimutang ang mga pamaagi diin ang tanang tao makaamgo nga naay labawng makagagahom, naay Dios. Ana kana sa kabubutos tao kung iya ba kining pagadawaton o kini iya bang salikway, iya bang balibaran. Ug dili mahimong bakwion sa Dios ang iyang mga pamaagi nga gipahimutang tungod kay wa pa ang tanan kini nga iyang mga pamaagi iya nang gipahimutang. Busa angay nato nga hatagag pagdagan kining mao nga primerong prinsipyo na ato nang nadalikyatan sa pagsugod niini atong gihisgutan nga ang Dios nagpahimutang og pamaagi aron ang tao makailan niya, ang tao makaamgo bahin kaniya. Actually, ato naman ang nahisgutan, no? And I would highly recommend nga samtang kita nagatuon niining integrity sa Dios o pagkamasaligan sa Dios, gamita ang inyong memory recall alang sa uban nato mga pagtuon, uban nga mga prinsipyo sa uban nga mga pagtuon, aron atong masumpay ang nagkalain-lain nga mga pagtulunan niining bahina sa integrity of God. Kay kinigod nga itong isgutan, advance na kining pagtuuna. Okay? Dili na ni mga sinugdanan, advance na kini ang pagtuuna nga nagkinahanglan na kini sa atong pag-recall, paglabas sa atong panumduman sa uban nga mga principles nga ato nang gituki atong gitunan. Kasabot ka? Okay, akong balikon sa pag-ingon nga ang Dios nagapahimutang sa mga pamaagi that man will realize that He exists. Bisan pa kung ang tao mo ingog di siya mutuog Dios, di siya mutuog nga naay Dios, apan kanang tawhana
sa iyang pagbalibad, nakaibaw siya nga naay Dios. Apan iyang kinabubuton nga iyang isalikway. It's through his volition. Iyang kinabubuton ba? Maunang naapoy ubang mga tao nga wa man na nila maayuhag susi kung kinsa og unsang Dios. Maunang ang Dios mismo pinaagi siyang mga pulong nagasulti nga dunay mga tao nga nagkulit ba, nagkulit og mga ribulto nga dagway kunuhay sa Dios aron lang matagan sila kasiguruhan nga naagyoy Dios. Now, apan di man ka na mo'y pamaagi sa Dios aron sa pagpaklaro ka na itong mga tao. Di man na mao. Kana tawhano ng pamaagi aron ang Dios maklaro na to. Apan, di man ka na madawat sa Dios tungod kay ang Dios nagpahimutang nga malagi siya sa iyang pamaagi unsaon pag-ila nato kaniya. Unsaon nato pag kaamgo may tungod niya. Ug ato nang nakita kining mao nga pamaagi nalangkob kini sa gitawag natong plano. Plano ba sa Dios? Hindi pa lugay atong gisgutan. Plano sa Dios nga nagalambigit sa tulo ka lakang o tulo ka hugna. Stages nga mao ang kaluwasan, ang kinabuhi usa ka luwas na, o ang kinabuhi sa maong luwas nga tao luyo nining kinabuhi. Tulo kini kabahin nga mo'y kuyog sa plano sa Dios nga iyang gipahimutang. Mo'y hinungdan, that is why wa gyoy ikapangulipas o no excuse ang tao. Bisan pag ang tao mo ingon og wa man ko kaybaw nga naay Dios. O ngano man uroy nga imo mang gisalikway ang kagayunan nga makaamgo ka nga naay Dios samtang buhi ka pa. Mas gipalabi pa hinuon nimo ang imong kaugalingong mga tumong ug tuyo sa imong kinabuhi nga nahibaw man ka nga naa man gyud Dios bisag unsaon nimo og balibad. Now, ato ning gitawag og God consciousness. And that is why when we respond kung ang tao mahatag og pagtagad o ingnon ta musanong niya ng higayon nga makaamgo siya nga naay Dios, then ang Dios na ang mag-igo sa pagpaklaro ngadto kaniya. It becomes God's responsibility. Kana kun anaa kaniya ang pagkamadinawaton nga kabubuton, positive volition. Kung naabay iyang kahingawa nga gusto pa siyang mahibaw more information may tungod sa Dios. Mo na God consciousness. That is why sa higayon gani nga nakaamgo ka nga naay Dios, unya misud ka na sa iyang plano pinagis kaluwasan. Una-una nga naa ka na sa plano sa Dios. Nasud ka na. And because you as a Christian now, you are already inside the plan of God. Inumdumi nga ang Diyos gadisinyo sa imong kinabuhi. God has designed your life, gipahimutang na sa Diyos kanang imong kinabuhi. Gipahimutang na ang mga pamaagi aron nga kitang mga Kristohanon magakinabuhi na nga naa ang kaygayunan nga kita magmalampuson nining maong kinabuhi. It is God's will that we become victorious or winner believers. Mao'y hinungdan, the issue is still our volition. Ang atong kabubuton gihapon ang issue ang atong giatubang. Ug ato nang nakita kung unsa ka grabe ang pagpahimutang sa Dios, bisan tinuod
kung ang matag usa ka tawo ipakatao din sa kalibutan nga patay spiritually dead, naghatag man gihapon ang Dios pamaagi din ang maong tao mabuhi spiritually. Kasabot ka? Mao lagi ito akong giingon nimo kaganiha just a while ago nga kining tanan gidisenyo sa Dios. Yang ipahimutang ang planos kaluwasan. Aron kitang tao nga nahimulag niya mahibalik ngadto kaniya. Pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sabtag yun na. Okay? So ang atong giatubang every moment of every day, mao nga atong kabubuton. So, ato naman ang nahisgutan tuon sa miagi na itong mga pagtuon, pinagi sa atong hihimong hulagway, ngang usa ka tawo nga patay spiritually, nahimulag, hingpit nga paghimulag gikan sa Dios, pero buhi physically, buhi siya sa iyang lawas. Atong makita nga anaa na kaniya karon ang kahigayunan, di possibility, di potentiality sa pag-angkon sa God consciousness, ang pag-amgo may tungod sa Dios nga naay Dios. Naibaw ka, kining mga tao nga muhatag o higayon nga maminaw bahi kaluwasan, paminaw sa gisangyawng mayong balita sa kaluwasan are people who had already experienced God consciousness. Ug sa dihang nahibaw sila nga naay Dios, nahibaw sila nga naay labawng makagagahom. Ananaw sab diha kanila karon ang kabubuton nga makahibaw. Unsa may sunod kung buhaton karon nga kahibaw na kung naay Dios, unsa may sunod kong buhaton? What is the next step that I should take? Mao na ilang pangutana. Og ang sunod nga lakang, the next step is, as we believers know, is to study and learn what the plan of God is. Tungod kaya nga itong pagkaaniya din sa kalibutan, ang atong pagkaaniya nining kinabuhia, dili kini arbitrary, dili salagma o saligma, salagma ang imong pagkaaniya karon dinhi. Dili ni saligma, dili ni arbitrary. Gihatagan kag kinabuhi, paminaw. Gihatagan kag kinabuhi og hingabot ka sa panahon nga makadungog ka ni ini nga atong gisgutan karon. Sanglit ang Dios nagahatag nimo kahigayunan nga makaamgo ka nga God does really exist. Kung ikaw usa ka unbeliever nga makaamgo ka nga naay kaluwasan, ug kung usa-usab ka believer, kung ikaw usa ka magtotoo nga makaamgo ka nga doon na gipahimutang, ikaw ba nga magtotoo nga nagpaminaw nini, makaamgo ka nga doon na nagipahimutang ang Dios alang sa dagan sa imong kinabuhi. Kasabot ka? That is the reason why nga pinaagi lamang sa imuhang pag-angkon niya ng kabubuton nga madinawaton, positive volition. Bisag Kristohanon ka na. Okay? Kaya naman ko'y mga Kristohanon po nga sa higayon nga nangahimo na silang Kristohanon nga musalikway naman hinuon sa mga sangkap nga iha sa Dios. Mo na hinungdan nga atong masabtan nga ang Dios nagpahimutang, ug ang pagpahimutang sa Dios alang kanatong mga magtotoo pinaagi na sa gibilin ni Ginoong Jesucristo nga mao sa ang Espiritu Santo. Mao ni gibilin ni Ginoong Jesucristo sa wa pa siya mubiya nining kalibutan na. Okay? Human siya na banhaw. Iya manggisaad nga gibilin ni Ginoong Jesucristo ang Espiritu Santo. Yes, ang gibilin ni Ginoong Jesucristo nga rika nato
mao ang balaang Espiritu Santo nga karon nagapuyo na diri sa sulod nato. It's already indwelling in our body. Samtang gina, know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Kaya ang Espiritu Santo, mao naman ang naghatag, balik ka nato niya ng spiritual nga kinabuhi, ang spiritual life. Kaya sawa ka pa mudawat sa kaluwasan, before you accepted salvation, you did not have the spiritual life. Why? Lagi kay ikaw spiritually dead. Patay ka man spiritually. Ngambot pasabot, kumplito, hingpit, total ang imong pagkahimulag sa Dios. Na, karon nga Kristohanon ka na, nga tao ka na pag-usab, you're born again, gisuluban ka ng pagkamatarong sa Dios. God has clothed you. Gisuluban ka na sa iyang perfect righteousness. You now have a spiritual life. Ug gikinahanglan nga imo ka ng atimanon. Kasabot ka. Mao ni nga atong gibuhat. Paagi kini sa pag-atiman sa atong spiritual life. So samtag na. Now, niya na po'y problema ining mahina. Daghan sa atong mga kaigsuunang mga Kristohanon, fellow believers nga, wa pud mahibaw unsaon pag-atiman sa ilang spiritual life. Paminaw. Ang human spirit nimo, meaning ana ang nabuhi, energized, enlivened, activated nga tawhan ang spirito nimo, human spirit, in conjunction with your soul, completes the inner equipment sa gitawag nato og grace apparatus for perception, for short, GAP, GAP. Ug mao na ni ang usas mga sangkap nga gihatag sa Dios ngadto sa matang usa ka magtotoo, aron makaabante na siya, magatubo na siya diha sa grasya ug kahibalo kang Ginoong Kristo. Segundo Pedro 3:18. Kay gipakatao ka naman pag-usab nan gikinahanglan ka og sustansya. Ingon nga batang masuso, an infant, nga nagasugod nagtubo aron makaabot kini siya sa pagkahamtong. Sunda kini ha? Merely comprehended to convert doctrine from something that is merely comprehended academically into something thoroughly understood and usable for both spiritual advance and spiritual application to life. Busa, it is but important nga ato kanang timan-an samtang kita nagpadayon ni atong pagtuon bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. Nga naghatag ka nato nining pamaagi nga kita makabalik ngadto kaniya. Always bear in mind, ayaw gini kalimti, nga ang matag usan nga tao, okay? Every human being ay pagkatao nining kalibutan na, siya spiritually dead. Okay? Ato gining balik-balikon. Kitang tanan nga mahimugso ni kalibutan na spiritually dead, although physically alive. Okay? Spiritually dead man ta, uwa mangyud ang usa ka di magtutuoy labot sa Dios. An unbeliever has nothing to do with God, or God has nothing to do with him. Wa siya bisag gamayng koneksyon ngadto sa Dios. Ug ang pamaagi lamang ng usa ka tawo may dugtong o hiusa o makaangkon og relasyon ngadto sa Dios, mao ang iyang paggamit siyang kabubuton, his free will, sa paghimo og positibong desisyon, sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga iyang maluluwas. Ug niya ang pagiha lamang nga mataw siya pag-usab. He is born again. Mataw siya ngadto sa pagkahimo niyang anak sa Dios ug diha-diha misud siya sa plano sa Dios.
Kasabot ka? Okay. Usab, mao ka ng higayon nga mahimo na siyang physically alive. Physically alive at the same time spiritually alive. Sabta na, ha? At the moment of salvation, kanang maong unbeliever nga karon nahimo ng believer, kaniadto physically alive, spiritual dead. Karon ini kahimungso niya pag-usab. Pagkataon niya pag-usab, siya will be declared spiritually alive and at the same time physically alive. Now, paminaw ini. Ang problema gyud sa kadaghanan bahin ni mao nga abi nila nga pwede silang makabalik o makaangkon o relasyon nga to sa Dios pinagi ilang kaugalingong mga paningkamot. Ilang bang mga tawhanong binuhatan. Remember nga kining matang sa mga tao nga ingon ini, mao ni mga tao nga wa kaila sa Dios. They have no concept, no clue about God. If you try to establish a relationship with God through your own effort, gigasubo ko to tell you that you actually do not know God. Paminaw. Ang Diyos nagapahimutang sa iyang very own process, His procedure, His protocol. Ang Diyos nagpahimutang na sa iyahang pamaagi. Iyang pamaagi dili ato. Kitang mga tao, di ta mahimong magama-gama ta atong kaugalingong pamaagi sa tuyo nga makaangkon tag relasyon sa Diyos dili. Ang tinuod, ang pamaagi sa tao dili og dili man gyud madawat sa Dios. Bisag unsaon pag buhat unsa pay buhat sa tao. Dili. Bisag unsa pay buhaton. Bisag unsa pay paningkamot nga himo sa tao, di man gyud ka na madawat sa Dios. I'm sorry to tell you that. Sa pulong sa Dios, klaro og tataw pag-ayo nga nagpahayag niya na. Diha sa Isayas, nagasulti nga ang tanan natong mga kaayuhan o mga paningkamot sa pagbuhat o mayo sa tubangan sa Diyos, mahugawng trapo, filthy rags. Maubitaw nga gikinahanglan ang atong pag-ila sa Diyos. Unas tanan, di ka makasangpit sa Diyos kung dili ka anak sa Diyos. You cannot. Always remember that kay maunay prinsipyo sa integrity sa Diyos, maunay prinsipyo ang pagka-Diyos sa Diyos. Tungod kay ang Diyos balaan, He is holy. Ug siya hingpit, perfect. Di ka makasangpit sa Diyos hangtod nga makapahimutang ka og relasyon ngadto kaniya. Ug ang makasangpit lamang sa Diyos matud pas gisulti diya sa Roma, mao lamang ang mga anak sa Diyos. Anak ka sa Diyos, gumikan kay anaan naman ang Espiritu Santo diha kanimo. Kinsa mo'y musangpit sa Diyos ingon nga amahan. Aba, na anak sa Word of God. Mauna ang mga tao karon as part of our study here, angay maguna-una nga wa gyoy pamaagi nga itong mahimo aron makabalik ta ngadto sa Diyos. Wala. Ug ang ikaduha, kung usa ikaw katawo nga di mo tuo og Dios, o moingon ka, why Dios? Di, kung tuo nga na Dios. Dili muha ang Dios. Nagihapon siya. Kasabot ka. Uwa. Di muha ang Dios. Bisag di ni mo tuuhan siya. O moingon ka, dili ka mo tuo og Dios. Bisag di ka mo tuo, nagihapon ang Dios. Apan paminaw, sa katapusan, in the end, manubag kas imuhang gipanulti. Tungod kay naamay Dios, nan ang Dios maningil sa imuhang gisulti. Kay kita mang tanan mo atubang sa Dios. Samtang na. Mamagtutuo ka magdili, magtutuo mo atubang tang tanan.
Pero di magdungan. Di magkapariya ang magtotoo o ang di magtotoo. Kung bahin as pagatubang sa Dios. Recall, kay nahibaw na mo, ana, asang dapita na sa atong gitunan. Okay? That is why, angay natong makita, ang Dios, unsa man kini siya, ug unsa man ang iyahang ipahimutang nining tanan. We must realize, first of all, that everything God does or sponsors comes from His essence. Iyang kinaiya. Kining essence, wa may direct nga Visayan translation ini. Mao ang pagka-Diyos sa Diyos na lang. Okay? So, ang essence sa Diyos, mao ang iyang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Si kinsa siya, ug unsa siya. Ug ang tanang tao ang ngayang mahibaw kinsa ang Dios. Sa gayon gani nga musugod kag likay og kinsa ang Dios. O sa gayon gani nga mutipas ka aron dili ka magakat-on bahin sa Dios, manubang ka na. Do you know that? Manubang ka na. Kay nahibaw man ta nga kitang tanan mga matay man gyud ta. Gusto? Di man gyud mada. Kaya na may uban nga gustong mulungtad gyud kuno. Painat ug maayos naong, pero bisag yun sa inat naong, adto raman pod mahug sa pagka imbal sa mar, ana. Sa katapusang pag-inat si mong naong, adto na sa imbalsamador. Gusto? Nga naman. Na may uban ko nato nga mga hadlok o hisgot may kamatayon, dito maghisgot, ana. Nga no? Kung dito mo hisgot o kamatayon, di ka mamatay. Mao na yung pangutanan nimo. Itang tanan, padunga na. Mao bitaw nga, usa sa atong pagtuon dinhi, mao ang bahin sa pag-angkon o kasiguruhan. Aron nga sa higayon nga mupanaw na ta, may baon tag asa ta padung, unsay luyo ining kinabuhia, kay ang Dios mihatag manggod sa pagpaklarog asa ta padung. Nagapaklaro ang Dios. Kung paminaw, kung mutuo kag Dios, na kay kasiguruhan. Sabot. Apan kung ang Dios para nimo, naaalang siya sa imong imagination o paghanduraw, nan siguro yung mahadlok kang maghisgot o kamatayon. Kaya nga naman, naamaw na giingon og fear of the unknown. Kaya mo magkakaibaw. Aniyat ang kamatayon kuyog na sa plano sa Dios alang kanatong mga tao. Kay that is a fact of life. Gusto? Dili na kalikayan. Di ka kalikay niya na. Sa gayon nga, ipagkatao ka nining kalibutan na, mamatay gyud ka. Kasabot ka. Mao gyud nang kanay klarong pagkasulti. And that is why you have to learn samtang niya ka pa, wa na maawahi, dili pa awahi. Mahuman ang imong kinabuhi dinhi kay maupod ni ang kuyog sa plano sa Dios. Na apil ni mahuman ang imong kinabuhi dinhi. Awahi na. Kung mingon kag angon yan na lang ko mo desider, ini kamatay nako, di na na mahimo. Ang imong paghimo desisyon karon nga buhi ka pa. So samtang niya ka pa, mao ni ang panahon mag timbang-timbang ka na diha sa imong una-una kung asa ka dapit ug unsay imong baruganan nining kinabuhiya. Sabta gina mao bitaw na nga kuyog manggod ni ining plano sa Dios alang kanato. Angay kitang tanang mga tao mangutana, nganong niya mangkaron ha? Why am I here? Pangutan ako no kanang imong kaugalingon. Ug kung imo pong naunaon, ang tawhanon pong tubag ana, mo ingon aron maning kamot gud ta. Ug naatay mga liwat,
atong patubuon kay sila naman po'y musunod nato. Unyang ikaw, asa man ka padong? Musilingan nagkagwati. Anha man ta padong. Pero ug imong hunahon ba? Unsa may kapuslanan nimo? Igo karang ipanganak aron mamatay? Aw di gupod maningkamot gud punta. Unya ini kahuman nimong paningkamot. Mamatay man kagihapon. Mayon kag bitaw no. Unsa may kapuslanan nato dinhi? Eskwela ta, unya mo graduate, nya mangitag trabaho, maprofesional na, magakwarta na, ang uban, di magakwarta, mapobre kag madato ka, mamatay man gihapon ka. Unya ang imong pagkapobre o imong pagkadato, di man pud nimo madaa, human ka mamatay. So, unsa may tuyo nato, unsa may kapuslanan nato, ani? Samot na itong mga tao nga di mo tuog Diyos, di mo tuog na ilabaw makagagahom. Di. Ang ilang kinabuhi, klarong may kapuslanan. Gusto? Tanawa nga itong mga karsil karon, mga prisuhan ba? Napuno kini mga tao nga wa mo hatag og bili sa labaw makagagahom. Wa na mo hatag og bili ug unsay tuyo silang kinabuhi. Basta lang kay haros lang, bahalag unsay porma, bahalag adis-adis, bahalag kriminal, bahalag unsa man galing ang imo ang pangbuhaton nga tawhanon nga mga pangibog, lust. Apan kwintaha ang imong kaugalingon. Dunay tuyo nganong buhi ka pa mo ni ato ni ipadayon ugma. Kay daghan patag pagaisgutan bahin niini. So karon nga nagpaminaw ka niini nga atong gisgutan, mao kini ang mensahe atong gida nga napupo nato sa pulong sa Dios, nga mao kini ang iyang hingpit nga pamaagi, iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano, nga kung ikaw magkinabuhi nga mapuslanon, bililhon, talahoron, o worth pagkinabuhi. Ilabi na nga ikaw, Kristohano na, I'm talking to you as a believer, nga imong pick up the pieces kung nagka-gidlay man ang imong kinabuhi. Nga karon gihatagan kapag higayon sa Dios. Nga ikaw mo ingnon ta flip the switch gikan sa pagka-negatibo ngadto sa pagka-positibo. Nga balik ka ngadto sa Dios sa imong Kristohanong pagkinabuhi, binagis pagtuon sa pulong sa Dios. Panalang kanimo nga dili pa Kristohano, dili pa luwas. Gihatagan ka higayon sa Dios. Make the right, perfect, absolutely perfect decision. Aron ikaw, kung giingon nimo nga, to settle your eternal future once and for all. Pinagi lamang sa imong pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanimo. Nga buot sa Dios nga ikaw manag-iya og pagkahiusa ngadto kaniya, mahibalik ka ngadto kaniya, magkinabuhi ka ingon nga iyang anak, o magkinabuhi ka inigbiya nimo ning kalibutan na magkinabuhi ka uban kaniya dito sa eternidad hangtod sa wala nay katapusan, sa tumang kalipay, wala nay kaguol, wala nay luha, wala nay pag-antos, tanan nangagi na, wala nay kamatayon dito. Mao na nga, settle your eternal future right now. Ining nagpaminaw ka karon. Mao kini ang maayong balita sa kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampod na. Amahan na mga Diyos, ang kapasalamat kami kanimo nining higayon nga imong gahin alang kanamo Diyos pagtuon sa imong pulong. Nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ninyo Diyos.
bani kami sa mong pagbugbuwag nining adlaway ilikay kami sa mga kabilinggan dad kami pagbalik dinhi aron kami makapadayon gayon sa among spiritual momentum ing tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.